guys for this video. Naman sa nito ng ilongay, marag ibunog na ganing maayo. Bunog sa iyang gugma, na din adjud maatog ang bantan. Bitaw guys for this video mo gama may ka na walang mukha asim challenge. Okay, sa Richard, mga mangga hali. Guys, as you can see, ang daming mangga, di ba? So, mo na mong kuhaan guys, aslum kayo na guys, kay wala pa na dyan na naguwang. Ako'y labay oy! Mga bulalo mamundo ha! Wala naman saka kay kasi niya muli katagag na muli makuha. Oh ya, di mo bayad ang manggay ni ka ospital mo. Lisod ra ba kayo matagap ngaway mo sa So guys, nanami mangga no. Nagkakuha na mig mangga tarang usaw litan kayo nagdako lang oh. Bakuha ni Richard. Nagdako lang ilong. Bakuha ni Richard basta don't let kiss camera. Yore. Parang ilong. Sikreto Video ra. Richard, video. Video. Oy. Video na. Ba ni Richard. Grabe layo rata kayo, grabe. Pasakit na nang ila guys no. Kaputing ngipon ako. Pakita sad ba? Ba ni Richard. Ilong dira ba? Ba. Gibasti jay ang uyab. Busted ka no? Di na lang ko mo video eh. Sige, yaw na ba? Pakita sa dire. Ba ni Intoy eh. So guys, nagoy Terus po ya na. sa So guys, si Kuya guys, bugason kayo na guys. Guys, nagpanit na siya bangga guys oh. Lami na kayo kag bangga guys. Ha? Ay to guys, sungok na no. So guys, labo pa na si istorya guys. 9 months and 2 hours before toothbrush your teeth out. Ay, pakitas jab. Bautan ka jab. Ang iniingat-ingatan ko. Oh, dara ko bike kayo. Batik kayo. Tabagi ko gayo na guys, kan nagubang si kiranan. Batik kayo. Bati kayo kay wa man say bike guys. Nay bike siya guys. Upat ligid guys, di gihapon ka maog padagan. Na guys, nasuko guys. Nasuko guys. Bisag tinuod guys. Kapain day sa radyo. Ay, nagiya ba pareha? Guwapag way tupad. Hingan lagwa pa masuko. Kay balihon ana gikilig man god. Sani maka. Hingan na day. Oh, tanawa oh. Tanawa guys oh, nasig panumunan guys. Muti para magid. Dalaway lagi ka. Ulitan man ni Joshua. Pagtanong nga wakoy mangga. Mo gani magtanong para na kay mangga. Guys, managpanit no? Mangga challenge. Pagkalamis mangga gid. Can you see this? Sa gudi hoy. Sa mechanics ani guys, basta ang Basta bati ang naong. madaot gayong naong ni Richard nga bisag daot ang batin. Nadaot na da. Liktanan doang gana. Isalay mo daot ron. Yeah. Tako na dada. Ngano nagkaon mo kada? Una. Naay pilianan so kanang asin or tuyo. Asin ako kay lamig. Daot na daan. Good. Guys, ako guys, kay tuyo. Mani, dako kayo. Arikos asin. Eh, Arikos tuyo guys. Asin ako. na daot ang naong. Sabay. Di daot. Alik tandonggan lik Richard. Liktan.
Sulit ka. Liktan. Agi di. Uy. Dakon mo Agi na. gigit na niya kanin. Agi balik pa gid niya. Kani mo gud. Dakon mo na. Ako gangkap. Aron nga. Di ko. Dakon mo na. Pangilaya. Tay. Mo na daot ko diyang now. Likta na lang kay. Huwag ka makapapalag ko na. Nanti mas kay kusugay ka. Are. Samyang. Wag i-aslong guys. Walang tatawa challenge. Wala may gilik. Usara may gilik ka na mo. Ako manggida ko og mayo guys no. Nalikitan ka yun ko. Maro kaning kanyo. Maro ng bata. Ay bag maro. Wow. Shout out sa mga naglaway diha. Shout out ni Marcelino Turion. Shout out sa tanang bata sa Clarin nga. Sig sunod-sunod na ako. Shout out sa akong mga classmates. Yung bata nga nasa barbecuehan. Shout out na anak ni Noy Dirio. Itong lalaki. Di, katong kinamagwangan. Daryl. Di, katong usa. Itong nagpa-picture po di mo. Si Shin. Di, Shout out ni Shin day. Maro ka sa intoy kay. Dito sa niya sa sin. Sa ni maliktan. Tamis mong to. di na manalitik umati pa ng paros naman ah. Isugar na to. Banda. Sausawan na lagma yung toyo. Ang iniingat-ingatan ko. Kasi no, nyuhan niya sino. Shout out sa mga naglaway diha. Kalamit kita. Sobrang sarap. Amoy palang ulam na. Perfect. To naman ng toyo eh. Last hunat. Nani undang ang usa ni undang. Tan. Diktan ka ni undang. Ha. Ito kan medyuhan no, wala day kwenta no. Walang a-accept challenge pero sige nagpaibos mangga. Kidney ani ron. Man gid. Sorry lang ging. Nagsarap bitaw.
Picture ko na niya, video. So maro to guys. Grabe. Shoutout din ni ko ano, Birds Tyson. Birds Tyson niya. Palaw ko follow sa iyang Yawa, YouTube kay channel nandun guys. ka to. Nadire yang YouTube channel. Ito nagpa-picture ko nun mo ba niya? Anak ni Kwan. O mangita ko i-shoutout diri sa YouTube no. Apelido? Sa mga ni comment. Shout out ko ni Shane. Shoutout ni Giselle May Flores Sinas. Shout out ni May Talobing. May Talo... May... What? May Talabing. Tulabing. Tulabing. Pa-shoutout do din TV sa amo ni GR Abasahon ang Ibanyo og may tulabing as mag-uyab ni text no? Sa next video salamat. Mo to siya. Yeah. Shout out ni Apo Mark. Apa Mark sunod ni Ni Ayan Spider-Man. Dave. Ayan Dave Sirunya. Kyle- Senyora deh. Ayan Dave Senyora. Yad ni Unis. Kyle Guapo. John Paul. Kinrick PH. Eldan Mangolari. Maro to taas na kayong video. Ay kana nare ko nakailan na dito. Masakay na masaguan. Glimmer. Shoutout na nila sa pangalan mo. LeBron James, Masaka. LeBron James. Oo. Basketball player na nila ikaw dai. Ikaw na. Tagasa mo na eh. Kami, bana, mga apo na lang ko. Taga konsolasyon na ko na sila. Ang kanina kay na-crash ko ng Roxton. Na Roxton na kay fan ni Roxton. Ano sa pangalan mo? Oo man. Sa mga rata pahabol shoutout no kay Miri Rami na kayo. Bye guys, thank you for watching. Thank you for watching. Ihan na niyo.